Teacher Dare. Ug karon magtunta sa mga ngalan nga nagsugod sa litrang I nga iyang tingog I. Sa litrang I nga iyang tingog I. O karon mga bata, na ako ipadungog sa inyo nga kanta ha. Muapil mo og kanta ni Teacher Dare. Unsay tingog sa litrang I, litrang I, litrang I. Unsay tingog sa litrang I, I, I. Unsay tingog sa litrang I, litrang I, litrang I. Unsay tingog sa litrang I, I. Mga ngalan nga nagsugod sa litrang I nga iyang tingog I. Isda. Isda. Itlog. Itlog. Iring. Iring. Iro. Iro. Ilong. Ilong. Ilaga. Ilaga. Igorot. Igorot. Sa ganitong mga ngalan nga nagsugod sa litrang I nga tingog I, isda, itlog, iring, iro, ilong, ilaga, igorot. Ug karon mga bata, natay buluhaton. Atong i-check ang ngalan nga nagsugod sa tingog I o EX ang wala. Saging, isda, bata, iro, itlog, maestra. Ug karon magtuon ta og sulat sa litrang I, gamay ug dako. Basa ta ha. Musundog mo ni Teacher Dare. I. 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 Kamu na lang, be. Maminaw si Teacher Dare sa inyo, ha?
Daghan salamat. Bye-bye.